Der, unsa may katubang mother? Ang bata na wala man tayo mabasa sa Biblia. Ang bata tao, ang bata yun na, dili ko nimo na mabasa sa encyclopedia o sa dictionary. Ang bata, dili tao. Dili tao. Katawa ko sa argumento ng atong mga higala nga natakdan sa kamandag ni Pastoy Bacalares. Ang bata ka daw kuno, bata, dili tao. Sa basis, kay wa day mabasa sa Biblia nga ang bata tao. Pagkabangaga na lang yun. Nawa na gunaw, yung sa kanila tawag ining pagunahuna, no? Yung sa pagsantop silang pangunahuna nga nakatudlo sila nga ang bata og mga masuso dili tao. Nya ang basis dili daw ko na mabasa sa Biblia. Ang problema pud ninyo kay kung naay mabasa sa Biblia, di magyapon mo mutuo. Di ba? O karon, nagaanta mo og tawag anang seta sa Biblia nga gitudlo ni Ginoong Jesucristo nga ang bata tao. At adi ay San Juan kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa 5. Kanang giingon ni Ginoong Jesucristo ang gianak og tawo usab. Wala man moingon si Kristo nga ang gianak og tawo moagi sa dili pagkatawo diha na siya mahimong tawo pagdako na. Di ba? Dungag-dungagan ninyong nakasulat eh. Hindi ka duha. Kining mga nagsulti og apil ning ilahang mentor nga si Mr. Bacalares nga nagtudlo nga ang bata dili tao, so niagi din sila pagka dili tao. Ngano man posible man nga gianak sila nga diretso na dagko. So gianak gid sila niagi gid sila pagkabata. So kining mga namulong karon, kining mga nagsulti karon dinhi, apil ng ilang mentor si Pastoy Bacalares niagi din na og pagkadili tao. Usa ka na silang klaseng hayupan, no? Mo na nga ang ilahang tawag anong thinking na pagka animal. Ngano man kay di man niagi man yung pagkadili tao. Sa man tawag anang matawag nimo ana kana niagi kag pagkadili tao. Di ba? Kamo mga members sa Seventh-day Adventist, sugot ka mo ang anang inyong mga anak. Gipangkugos ninyo nga grabe pa ninyong halok-halok, grabe pa ninyong di pa ninyo papaakan og lamok kay lagi ang gamayng bata sensitibo kayo, pinangga kayo pagka man dili tao. Pagka na lang nya ang tubag unsa man ang bata tao o dili, ang tubag bata tama ba gud na nga tubag? Pag may ganig unsa ang bata, buti pasabot nangutana ang tigpangutana. Mahitungod sa nature sa bata, sa being sa bata. Dili wa nangutana sa iyahang gitawag og maturity. Para itubag nimo bata. Ay kana bagong tawag anang word nga bata, nagrefer na sa iyahang maturity. Buti pasabot immature pa siya ba kung baga. Dili pa siya, wala pa siya sa stage of reason or kana bang stage nga kabalo na siya mopili unsay maayo ug unsay gitawag og daotan. Wala pa siya sa stage sa adulthood. Kadang gikan sa infancy, gikan sa tawag ining pagka-child niya, then pagkatapos adolescence, then yun pagka-adulthood. Kana mo man na siya ang level of tawag anang maturity sa usa ka tawo. Pero ang naghupot ana tawo. Manang again ha, ningon si Kristo ang gianak og tawo usab. Wa mo ningon si Kristo nga ang gianak og tawo moagi o nagdili pagkatawo, pagkahuman diha na sa mahimong tawo pagdagko na. Sa man yung pagunahuna na kung magperminti mo ingon anak klase inyong mga pagtulunan o pagtudlo, biyain ninyo na pundo ka, ayaw manipulos. O, limang kat ang bata, iangin pa ninyo sa inyong kabuang. Bata di tao. Pagsipaon mo sa Diyos, adag mo na, limang creation gud na. Gihimo gud na sa Diyos ang bata niya, pagkauman inon ninyo dili tao, gihimo sa Diyos na nga gamayng tao. Kay gamay pa man siya, gamay pa siyang tao. Dili na dakong tao. Di ba? So, normal mo yun na nga, unsa man ang bata, tao. Kaya na may bata nga dili tao. Di ba? Oh, so, magkatawa ko ni mga tawan na takdan sa kamandag ni Bacalares. Ang bata, dili tao. Sige nung kwintaon. Pagka na lang yun ang una-una, asa man pamutang na inyong panguna-una.